Ay, na naman si kumpadre. Bata maura na digi sa buhatan. Uyug-uyugon mo an. Tapunan ko daw naman. Iuragan na naman ang pamayo ko. Sus na pangyari. Bata digdi kaming dua o. Magtatagbuan na. Ay na daw naman sa delivery. Alat ka naman. Tapunan ko naman. Kailan kumpadre? Ano? Kain ka na. Pasiring dyan. Ay, nasupi pa deliver ko sa imong kulisap. Haluyan. Aray, Kulisap. bahin ka mo yan. Yaon nga digdi sa buhatan. Digdi kitang duwa baga magtatagbuan. Ain ka naman. Alat mo na, pa dyan, ikaw pa dyan na. Sarong barko ang daradara mong kulisap. Nguna ko tulo. Nano pa man ka nang iabuno ko ka na para sa romansa ng barko ang kaipuang kong kulisap. Tadakol na mga payo. Kitawo ka na nga nga ipukikulisap ngunyan. Eh, daw kita kayan. Ha? Lugi ka kayo kita kayan. Lugi kan. Tumali na. Iyaw, madyan na. Sige na. Alu yung kasubago pa ko ki. Aray, O ano na? huli baga oh. Oh. Tulong barko ang mapasiring digde, ta dapat mapano ini kitulisap. Uni ba gatek sa kuya oh. Kaya mo na bubutlaan? Uni ba oh. Sa romansa na nga ni ang pambayad ko sa imong ngunya. Kung ipautang mo sa kuya ang duwang anabarko, pwede. Ay, pala. Magbultada ka kang gunday mo masanay pautang. Oh, hay na sa milyones mo buboy. Sabi nga na kung kwarta, winalat ko nga na tabaka mawidling. Dakulong kang kwarta. Dahil mo nga ni babayadan sa tulong barkong kulisap. Uniya, full pack. Ah, dawat times 2 pa. Kaya kong bayadan ang kulisap na yan. Puro nga ni full pack man para, puro bariya. Ya, paano kaya kung naman mabayad? Abo na ran muna una, tapag nabakal man nga nito, tadarahon nga nito sa Hong Kong. Noro na largada. Diyan na, pag abot ka itong barko ng gad na ito, ipapadeliver na. Oh, sige. Uya na, paabot na. Uya naman ang gad. Sige Uya na. Uto dahil mo nagpipinaw-pinaw na ito. Tataw diyaw na yan. Yaw? Kaya, i-ready mo na sa mga kulisap. Dangani maray ang kakamada. Yaw? Daing dakula, daing sa daing dapat parariyas ang kulisap. May puro pararayas man dyan na kulisap. Nalipang nga ni, nagtararag na nga ni. Yaw? Maduman muna ka. Dapat ipaparking ko rin maray. Yaw? Muna i-prepare mo sa kwarta. Tagpunay ka kwarta ako bala. Ayaw? Sige, lugo. Ikanan, mayaman. Ano ba na ko? Tama apod pa nga ni sa kuya si Don Hector. Don Hector. Pandigo siyang tima na. Lagatak! Hello, Don! Oh, doon na lang doon. Oh. Doon na lang kayo mag-uusap. Maduman na ka. Sos na pangyari. Hindi, tamahuli naman daw ako.